Good morning, guys. Di na miss bye. Di na miss bye, guys. Gahapon ni gawas mig hapon sa hapon. So nakagawas na gazed di anas bye. Amping gazed kazo. Kumusta man yung pamati papagabrit? Kumusta man imong pamati? Okay na gamay. Katong nakagtareng. Paghapon limit ako man. Hindi. Di lang, tiis-tiis lang. Ampos Ginoo nga madali ka adyo. Gapon guys, gihunaran na ijahang kuan na dito sa ospital, gihunaran na ni dito sa nurse. Kuan, hunaran na nila. So, mupalit pag ko nga ni guys kay ako na yung maghuna dalis bay. Nja mga tukos merkado ka rin, madalik chat ko. Kaya mupalit pag kong tubig ni Papa Gabriel. Palit ko sa isang mga kinahanglanan. Ayan, padjik sa Papa Gabriel dari, di palabig lakaw-lakaw, mulakaw manggani ka narang saktura. Di ampo dyan kanunay pa nga ma. Kuan ka, adyo ugali. Adyo ng samad. Kapuhon guys, ini ka Martes, mabalik mi dito Don Emilio para sa isang follow-up, check-up. Kay, kuanan sa isang doktor, ug basin og atangtang na pa ni Pano, ini ka Martes, or hunaran pa nilang balik. Nga daras bay guys, maning hunaran pag kani isang kuan. Kana tingaling hos, kaning dia darigi butang sa kilid ni Papa Gabriel. Kasi kani ini ka Martes, mo na si Jay tangtangan kani si Jana. Karon gidapan ni daras bay, ini ka Martes pohon, tangtangan na tingali na si Jay, yan si Doktor Abenturado. Butan ka Diyos Doktor Abenturado guys. Salamat ka jong doktor. Salamat ka Dok sa imong pag-opera ni Papa Gabriel. Thank you so much Kajo. So, salamat pud Kajo sa kahitasan nga wala niya pasagdis Papa Gabriel sa iyang operasyon. Salamat Kajo. Kay nagmalampuson na gidahang operasyon. Karon ako ang Papa Gabriel ni magpakaadyo, magpakalig-on para sa mga bata. Papa Gabriel no. No. Ampo kanunay nga ma-okay mong kuan. Sitwasyon na baskag na. Di pa dyan guys, di pa dyan pwede mga rasang mga bagat, maskin pag mawaag, ka ng isang opera, okay na nang danas gawas, pero dito sa ilaam, presko pa na Kajo. Doon na isda, namin na rin isang buwan. Guys, hangi muskitan si Papa Gabriel. Karon di pa akag lamok. Para nang muskitan da na, ang butangan dari kuan kay nalagi mga tagak na mga agub-ub da nas karang na ay kuan lubi ha panang kuanan unja na butangan kapi na ron sa matagakan. Unja hara na pa adjunon da na unja. Ana kat-katen mato sa merkado kang palit ko sa isang tubig. Kaana ron tataed. Kay mo inom si Jade dag mo inom si tambal. So guys, mo da ni ag tambal ni Papa Gabriel. Yeah. Wala na mapakita ni jug hapon kay dali pag abot ta rin nagdigamok ko da jun. Sumoda ni isahang tambal. Kaya dia. Kani. Ini tambal ni Papa Gabriel guys. Kani ni Hindi dyan magpasasaway ni Papa ha. Bi. Kin. Guys mo ni isahang tambal ni Papa Gabriel. Sani? Ni levofloxacin. Ano guys na muna isang tambaw na iti ani Papa Gabriel sud sa 7 ka adlaw once a day rasidja guys na once a day 750 mg 1 tablet kada alas 8 buntag nja agkaring isa kani sidja guys na muni bawas nget kaninga ni na alas 8 buntag ug sa hapon pod alas 6. So twice a day na si imnon guys. Karing isa para sa ijang samad. Mo ni si Jay kasara imnon sa isa ka adlaw. Isug buti ni kay 750 mg man. Mulata ning tambawa guys, mangulata. So kalois Ginoo guys, ag ijahang amang bill gahapon dito sa ospital. Sa kuan dad tong mga kuan sa ospital mga nangagamit niya mga tambal maingana so na-covered siya sa PhilHealth so aman laman dani guys ag
personal P ato ni Dr. Abenturado. So makaibaw ra mo guys pohon ini ka Martes ug unsay mga sabutan ni Dr. Abenturado. Kay nihanjo man kog hapon lagi nga nihanjo man ko tagaan mi clearance makauli. Kay isa man mi giugihan na nga makauli na mi. Mato na nga ko clearance. Na ako ay kuha sabi kay natagak mi. Pupuhon na makaibaw ra mo guys og pila ag ijahang pay on pay udi siguro po na dako kadto guys kay wa man tay matrabaho dako kadto aw mo ni ingan mo narbaho ko ladtos maghinlo na lang ako dito sa ospital yes na bitaw so ampar og ko sino guys ting positive ra jud nga okay nag tanan so maadyo lagi nagdalis pa Gabriel ah. Ano man? Allergic magkakaskuan. Kita na boy. Uy. Nahi ka? Mari. Hinay. Hinay pader. Pag hinay in taon. Ha? Ubuhon ko grabe. Uy. Ano yung tantangan ba? Tantangan na. Kalakaw na sa papagabi. Hinay na. Hinay ra. Hinay na yung tanzag lakaw-lakaw. Li dan sa bawas. Asa makapadong maligid din sa ka. Mga hidi ay. Dapag ang mga baby Kimyat. Hello baby Kimyat. Kamusta man imong pamati? Ha? Mag-eat na kay mo inom kag tambal. Shush gino kong garo man to picture. Hoy giubo. Minam tarog tambal. Salamat ka ni Tiri. La Floramin, la Tita Ali Nija. Salamat ka la nanay. Las manang amon taoy nagbantay ni Kimyat. Lato siya mama. Lato siya na sige mangis-ngis. Pastilan gino ko ning bata niya kabungis-ngis kadto nga tanan. Insa imong giingan dito speakers, insa may imong giingan gahapon gato ning uli mo ni insa ka? Insa ka? Kay ano man? Awa ko numi di na kun balik dito kay wa ko numi. Jag na ami adto ta. Ana pastilan ang luod sa taon. Isa man giingnan kan jang Tita Ali di na ko mobalik kay wa sila mama. Uy, ang bibi. Pasalamat na ganti Tita Tiri. Ipalitan kang tambal ni Tita Tiri. Di si Tita Ali. Tita Ali pod. Thank you. Salamat ka Naupo Azu. naman si Tita Ali. Ubo si Tita? Naupo naman. Ubo ikaw pod. Naman ko na tagpanti. Hatagan kag panty. Hatagan ko ni hatagan ko ni tagaan ko sa panty guys. Na may mga panty dali nga bilin, dali nga dadid to pilar ka buok. Wahi lagi dinalian. Thank you na ikaw ni Tita. Salamat silang pag-atiman. Salamat ka sa mga ijaan ni Kimyat. Sa mga sister-in-law sa pag-atiman sa mga chikiting ni Kim o ni Kinkin. Salamat ka Jo. Lapasag din mga bata. Ni nanay, ni tatay. Latanan. Naman si Tatayo. Dari pod guys, ang manggibilin si Kuya Gay, lalas nanay, sila po yung nag-atiman dari sa mga buhiun. Sila po yung nagkuhan ni Kuya Gay dari. Salamat ka Adjo sang tibok pamilya, both side, nagtinabangay ka Jud. Salamat ka Adjo. Naghan ka dun salamat ninjo. Naghan ka dun salamat nilang tanan. Salamat sa Adjo sa Ginoo nga uminig pasagdi. Yeah. Salamat ay magpasalamat kung dako nilang Ria ni Ria ni Ma'am Marites ni Ate Amy. Salamat kazo sa inyong financial nga gi tabang sa inyong gipada ni dako na kazo ni tabang namo ni ate nga nas gawas. Salamat kazo di na magpahingan si ate basta salamat kazo te sa tanan-tanan nga ning tabang namo financially sa mga pag-ampo pod nga inyong ipaabot. Salamat sa inyong mga pag-ampo para sa daling kaajuhan ni Papa Gabriel. Daghan kadtong salamat. Ug ni Ate Jijin pagpakabaskag pod te. Kaya na pareha na mo sa Gabriel gipang operahan. Magka Gabriel guys nga opera dako
O kuan ba kanang naidako ag samad. Kay hang giihap gapon ag kanang ijang kuan mura man sa kuas stapler guys, mura sa balas stapler nga nagikabuhi ko nagtan-aw gapon kay paghudad. Ang ihap guys ag kanang ijang stapler abot og 30 kapin. Taas jud nas ibabaw sa gikan dal sa ibabaw sa puso hantud dal sa ubos dai sa sakit ag hapon dai. Ayaw lang. Sakit ag diyan. Taas guys. Munang amping gajud kaajo di gajud kuan si Kim Kim di padeu sa ang papa kay nay ubo. Di say ka pa ni papa ha. Kimyat ha. Ubo pag among kimyat. Uminom na nagtambal ro tatad guys. Tama ko nung likod ma. Salamat kasi kadto ninyong tanan guys. Daghan kadtong salamat. Ginoo nay maantigo mo ba sa inyong mga pag tabang dari namo. Labi na sa inyong mga pagampo para kaajuhan kapagabi ni Tijijin. Salamat kaajo. Ug amping kano na inda amping taon pa diha Tijijin kay Ginoo ko di ra ba jud lalim ning kanang mga anak di lalim ning kanang nga na maoperahan kay forever na gid ng samad. So agbuhatan na nis magpakaajo, maglig-on, magampo. Ug di gid magpatawan-tawan kay ro dali kaajo. Is papagabi. Gabi guys na hungag pa pag gabi na sa tunghang lawas tungod siguro to sa waytog kay naka man kung kapag Gabriel kay ning kuan sa tubig nakalipat pag kuubot ang tubig das isang deu medyo man tong ini pangadyo di dyan na aran ko isang deu nakalipat ko tungod sang kakapoy nahigda na ko kay arang jeng kapo sang lawas sila mo tong pagkuha na tubig gabi ang iduno ni dya. Tapos pagbalik panahas tubig dari sa kanalamisan guys pag kuan panahon pagbalik na sa kwarto kay mura na matudjek na hang pamati no lain sa kasuhang lawas mo tong ligad gurdos ning higda ko das isang tiilan ara lainan mazid mo tong hangideun hang dinhi hang katlani kutok-kutok kabuhi siguro ko deun hang dinig basta hang singot grabe jeng kabugnaw sa nga tanan arang jeng bugnaw nga lain jeng hang pamati na mura jeng mo na kejap na ikejap kasi ko karije guys nakajapan kasi ko karije mo tus papa Gabriel ko nanampit ako kuya Gail si kuya Gail pa nanampit tatus ubos dagan-dagan taon sila dalas nanay grabe kasi tengah siguro tus kakapoy sang lawas nga kanang way tarang tug na nahana lagi taon petag kuan di man si malikajan guys di malikajan kay makahana man lagi tag sa uni kwanta di na lagi taon kalihik ng isang tarong so samantala naman ginagingana nga kuan kung alam man sige ampo nga maulian ni taos pabagabril ug dali maadyo isang samad kalihik na og tarong magageu ba pod guys nga nang naibatian imong bana labi nag ganing na yung mga bata nag-eskwela nahana taga sa kuan salamat kong dako sa mga person nga tabang namo salamat kaajo ng tanan hindi na mo nahag-isahan basta Ginoo na mantigong mo balik sa inyong kaajo namo ang kahitasan namo yung mantigong mo sumba mo balik sa inyong kaajo namo diri guys daghan kayo salamat ilabi nas mga wa nag-skip sa mga video salamat kaajo dako nagarang kasi nang dako kaajo ikatabang namo ilabi na karong panahon nga si Papa Gabriel di makatrabaho di makaarsam sig unsap basta bawa naman mo kung sa'y kuwanda na mag-opera bawal gajid na siya mag-arsa-arsa bawal mag-kuwan, bawal ma-stress guys, may fight traged ko na rin napita pasensya na dun mo kay ay, naku pahuway sa dun ko malawa, unja mo ato sa kong merkado kung palit kong isang tubig, palit kong katong betadine o plaster ang naikuwan na rin sa isang opera kung hinduan na nga das bahay palit pag ko gulay may hipaka ang Papa Gabriel kanang isda nga di makabaghat so ngita ko sa atos merkado ang pakaan sa kong Papa Gabriel guys sa sampakan kaya makainom ng tambaw si Papa rin hungit hungitan ba ko na sa Papa pwede pa na hungitas Papa day no kimiyat no nagbata si Papa saan naman ka pa so guys sa pakanas Papa Gabriel